Yes, mayong gabi ka natong tanan, mayong gabi, ang kalinaw sa Ginoo, maanaa ka natong tanan. Hallelujah! Malik ang ako ang pinakauna, mga kaigsuunan, nga mo testimony sa kamaayos atong buhi nga Dios sa ako ang kinabuhi. So, praise God! Salamat sa iyang pagkamaayo, salamat sa sustaining grace nga ani ako karon. Makigkauban kaninyo live on air, live sa FB Live. So ako kamong gihangyo nga ubani ako ninyo gikan sa pagsugod hantod sa pagtapos sa ato ang programang nga ako karong pagasugda. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so good. Yes, before ta magsugod sa ato ang programa mga igsoon, adto ta sa ato ang pag-ampo tungod kay wala tay mahimo kung wala ang atong Dios sa ato ang kinabuhi. Heavenly Father, we give all the glory, we give all the praise di lamang kanimo Ginoong Dios. Salamat Ginoong Dios sa opportunity nga imong gihatag kanako Lord nga mahimong kabahin sa imong buluhaton labi na Ginoong Dios sa testify sa imong pagkamaayo sa ako ang kinabuhi. Kung paunsa ko nimo Ginoo gibag-o pinaagi sa imong pulong Ginoong Dios. Ug salamat Lord tungod sa imong gugma kanako Father God ani ako karon Ginoong Dios. Andam nga magpagamit kanimo. Akong gihangyo Lord God ang imong balaang espiritu makigkauban ka kanako Ginoong Dios. Kay kung wala ikaw Lord, wala ang imong balaang espiritu Lord, wala ako'y mahimo. So Lord Father God in heaven, ikaw ang akong Dios nga maguban kanako. San pa man sa mga listener karong kagabion Ginoong Dios, kausap mga panalangin kanila sa tanang butang sa ilang kinabuhi. Salamat kay Ginoong Dios. Nasayod ko nga ani ka kanako karon. Ug nasayod ko Ginoong Dios nga ang tanan nga mugawas sa akong baba nagikan kini kanimo. Salamat Ginoong Dios sa imong pagabuhaton karong gabi una. Kining tanan akong gipasalamatan di lamang sa imong bugtong anak. In Jesus name I pray. Amen and amen. All my days I've been held in your hand from the moment that I wake up. Yes, once again, welcome mga kaigsuunan sa ato ang bag-o nga programa together with Sister Margie, ang akong mga pagpasalamat sa ako ang pastor sa iya kong gialaw nga makabuhat ni ani nga butang. Isa kini ka butang nga ug ako lang dili gyud nako ni makaya apan nasayod ko ang Dios muoy butang kanako dili ni siya aksidente mga kaigsuunan nga mahimot ang kabahin sa buluhaton sa Ginoo. So salamat kaayo sa ako ang pastor nga anaa gyud nagdasig kanako kanunay Pastora Almira, salamat sa ilang mga kinabuhi tungod kay ila asab kong gitagaan og courage no nga mamuhat usab. Tungod kay mao man gyud ni ang ato ang buluhaton mga igsoon, ato gyung isangyaw ang maayong balita nga gibuhat sa ato ang Ginoo sa matausan nato nga kinabuhi. And salamat sa higayon mga igsoon. And I pray nga dili lamang kini ang maong katapusan kundi mao kini atong sinugdanan aron magkuyog kita sa ato ang pagpamuhat sa ato ang mga pinasahi usab nga mga gasa nga atong pasalamatan sa Ginoo nga mahimo kitang kabahin nga mahimong sugkaran no sa uban pong mga kababaihan nga kaya nato buhaton ang mga butang nga gihatag sa Ginoo sa ato aron pagdasig usab sa ubang mga kababaihan. So set your mind di ana sa matag usa kaninyo nga kitang tanan karong gabi una magmalipayon kita uban sa mga kadaugan nga akong nahikamtaman sa ako ang kaugalingon. Testify ko kung paunsa nga gibuhat sa Ginoo ang akong kinabuhi nga gibag-o niya. Kung ako lang mga igsoon dili ako ang ngayan og takos no nga modala sa pulong sa Ginoo tungod kay usa-usab ako ka makasasala. But praise and thanks God tungod sa iyang gugma, tungod sa iyang pagpakamatay diya sa cross, ani ako karon andam nga magpagamit kaniya.
Yes, mga kaigsunan, akong dalhon nga pulong karon mao kini sa bersikulo nga kun diin asa ko nagsugod sa pagkat-on sa pulong sa Ginoo, and ang akong kinabuhi katong niagi nga wala pa ko sa Ginoo, mga kaigsuunan, usa kini ka kinabuhi nga latagaw, no? Sa akong testimony nga akong ipadayag kaniyo karon, usa ako sa anak sa politiko. So nasayta kung unsa ang kinabuhi sa politics, no? Diha nato matagamtaman ang tanan klase nga tawo nga atong mahimamat, tanan nga mga gusto sa kalibutan nga atong gustong buhaton, atong mabuhat tungod kay ana atay mga kauban nga moalalay nato. Apan diri mga igsuon, dili nagsugod ang akong journey nga sa dili day ko kabalo nga dili di ay sa pagpamulitika, dili day ko gisugdan sa Ginoo. So dili gyud ay siya nakawang ang ako ang buluhaton samtang wala pa ko nakaila sa Ginoo, na apa ko sa pamulitika tungod kay until now, until this day, akong nagamit usab ang mga pamaagi kung paunsa makighalubilo labi na sa mga kababaihan, and mao na ang akong gusto itakel mga igsuon kung ang atong kasing-kasing gusto gyud nga magpagamit sa Ginoo sa tama nga panahon, sa sakto nga higayon ug sa tama nga mga buluhaton nga gipadumala sa Ginoo sa atoa. So kinahanglan mga igsuon ang atong mga experience sa una ato gining magamit karon, and I know nga katong mga experience nako last nga naa ako sa pamulitika, dako kaayo siya og tabang tungod kay ako siyang na-apply karon. And sa mga wala pa nakabalo diya na mga igsoon, aduna kami grupo karon nga ginganlan og Proverbs 31, usa kini ka grupo sa mga kababaihan nga nagkalain-lain ang amo ang simbahan, no? Dili nagmatter kung unsa ang imuhang dominasyon, ang atoa karon mga igsoon kung paunsa ta mudasig sa matag usa ka kababaihan nga anaa karon sa mga struggles ilang mga kinabuhi, and na-experience na ko na mga igsuon nga dili lang gyud di ay kwarta mo'y makapalipay sa atoa, kung dili sa payan ang kwarta mga igsuon, tungod kay kung ikaw ana sa imuhang kasing-kasing ang mo mahingawa na bitaw kanang gusto na kamutabang sa mga kababaihan, mga kaigsuunan, dili siya hindrance nga wala tay kwarta, kun dili anaa ang atong kasing-kasing nga mubati ta sa ila kung paunsa ang anaa sa problema nga kanabitong mga problemang gagmay nga dili kayang sa gubangon nato tungod kay wala tay Ginoo. So salamat sa Ginoo sa kadaugan nga ipatagamtam kanako karong panahona, and nasay ko nga mao pa ni ang pagsugod, pero mga igsuon daghan pat nang itakel, daghan pang buhaton ang Ginoo nga kun diin ma-experience nato ang tinuod nga kabag-uhan kung si Kristo ang naa sa ato ang sentro. So mga kababaihan nga naglantaw sa kuha karon, nasayod ko nga first time nako no nag-live, and I know nga usa kini kadako nga pag-challenge kanako nga dili lamang sa mga tinago nga pag-fellowship ang gusto sa Ginoo, apan karon sa atong panahon kinahanglan jud ta nga mugawas ta, no? Ipakita nato kung paunsa ta gihimo sa Ginoo nga maayo nga maayo nga alagad, no? Maayo nga babayi nga kasaligan sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo. So salamat sa Ginoo tungod kay sa kini ka pamaagi nga dili man ako makabot ang mga kababaihan karon kung asa mang dapita kamo, ako kamo gina-challenge karon nga to be with me, no? Unsa man ang atong mga problema, unsa man ato ang mga sitwasyon karon, gusto man ako nga ako mong i-invite nga ubanan ko ninyo, magkuyog ta sa journeys atong espirituhan ng bahin tungod kay ang ato ang pagkinabuhian ning kalibutan na mga igsuon, mga inahan, nasayod ko unsa ang struggle nato sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Apan kung naatay Dios nga atong giila, mga igsuon, wala nay problema tungod kay atong mabati nga ana agid ang Dios kanunay nagatabang sa atoa. So first and foremost, mga igsuon, akong iistorya kung asa ko nagsugod sa ako ang pagkakabig si usa ka kababayi, no? Nagsugod ko mga igsuon sa usa ka fellowship, no? Sa ka fellowship sa mga kababaihan. Giimbitar ko sa usa ka amiga nako
nga kundiin nagtukod sila grupo. Ang grupo mao di ay kini nga magdasigay. So sa ako ka lain nga mga sa sekta, no, apan nasinati nako nga karong panahon na sinato na realize nako nga once di ay nga kanang gipili ka sa Ginoo, misa pag-asa ta padulong, dumdumon gyud ta sa Ginoo. So gigiyahan gyud ta sa Ginoo. So usa ka grupo nga akong gisaligan sa giapilan sa una nga nakita nako ang pulong sa Ginoo. Moy akong i-quote karon kay diri ko nagsugod, no, ingon siya sa Proverbs 10:25. Let us not give up meeting together as some are in habit of doing, but let us encourage one another, and all the more as you see the day approaching. So kani siya nga bersikulo, nganong kanigid ang first nako karon nga gihatag karon sa inyo mga igsuon, tungod kay nakita nako nga tinuod ang pulong sa Ginoo nga kung kita mismo aduna tay fellowship, no, adunay panagtapok, panag-istoryahay, panag-inampuay, mga igsuon, mga inahan, kinahanglan jud nato ni kay nganuman diha sa matag simana nato nga buluhaton, dili ta kabalo nga naa pa di ay mas labaw nga nagdalag problema kaysa sa atong problema, no. Ang purpose nganong naay fellowship mga igsuon matud pa sa pulong sa Ginoo, to encourage one another, no. Dili sa pag-encourage mga igsuon, muo ni siya ang isa ka pamaaging nga ang matag-usa natong kabug-aton, atong isulti, atong i-share sa uban natong mga kaigsuunang mga kababaihan aron mahatagan pud tag mga kanabang mga pagmaymay. And then after that, ana-ana ang mga pag-ampo. And I know daghan ang nagbuhat ni ani karon labi na sa mga katawhan sa Dios, no, nga kada semana aduna gyud panagtapok nga kung diin makit-an nato nga ang paghugpungay sa matag usa sa pag-inampuay ana agid kanunay. And ako usa ko sa resulta sa kani nga panagtapok tungod kay ang akong napilan nga grupo mga Kristohanon di ay mga igsuon. And praise God, tungod kay maayo ang Dios nga akong gialagaran, iya gyud kong gitultulan. So that's it mga igsuon ako diha kang Kristo. Dako kaayo og kahimuan ang atong fellowship kada semana. So mo na karon isa ni siya kapulong nga ako ang gipasalamatan sa Ginoo tungod kay tinuod ang pulong sa Ginoo nga kung anaa ta sa matag semana, sa matag adlaw nga pag-inampuay, dili gyud ta i-allow sa Ginoo nga madrain, dili gyud ta i-allow sa Ginoo nga ang atong kinabuhi masayang lamang mga igsuon. So akong gina-challenge ang matag usa ka mga kababaihan di atong sulayan nga mag-apil-apil kita sa mga tapok sa mga Kristohanon nga mga buluhaton, no, kay daghan karon basta fellowship moingon lang atong mga kauban usab nga mga kababaihan nga busy kaayo sa panipalay. Pero ako mong gina-challenge karon mga igsuon, atong hatagan og higayon nga ang Ginoo mulihok sa atong kinabuhi tungod lagi moingon ko ang pulong sa Ginoo mahimong effective kung kita mismo magkinabuhi ni ani. Mahimong effective ang pulong kung kita mismo mo step down, muhatag ta og panahon nga kung diin ato gyud siyang hatagan og higayon nga ato yung ma-experience kung paunsa mamuhat ang Ginoo, labi na kung ang atong mga kauban anaa sa pag-alagad sa Ginoo, anaa sa kinabuhi nga may nampuon ug anaa sa kinabuhi nga kana bitawng open kaayo nga muhatag og mga pagtambag nga maayong tambag nga magtudlo sa atoa sa maayo nga dalan. Amen, no? Ang pagkamaayo sa Ginoo mo resulta gyud mga igsuon sa matag usa nato nga kinabuhi. Mao na siya nga kaning unang adlaw sa ako ang pag live, no? Isa kini kadako nga opportunity kanako and dili kini aksidente mga igsuon nga ani ako karon inyong nakita. And I know ang Ginoo mag-uban ani
sugod sa pagsugod, hantod sa pagtapos sa kalibutan, mga igsuon, magpabilin kita nga mahimo kitang kabahin sa buluhaton sa Ginoo, tungod kay mao kini ang gisangod kanato ingon ang Ginoo kanunay, no? Magampo kita, magkugi kita, tungod kay ang tanan dili kini mahimong kawang kay pag-abot sa panahon muani kita ni ani. Kay hallelujah. Yes, inana ka maayo ang atong Ginoo. Pagka maayo sa atong Dios, tungod kay karon ani ang inyong igsuon, gibag-o sa Ginoo, gitagaan og higayon na kung diin makasangyaw sa pulong sa Ginoo. And bisan ako wala na ko ni na imagine o wala na ko ni na panglantaw nga gamiton ko sa Ginoo, tungod kay abi nako ang akong kinabuhi. Diya lang ko gamiton, no, sa pamulitika. But praise God, isa kini kadaugan sa akong kinabuhi nga kanunay ang akong pasidunggan ang atong buhi nga Dios, tungod kay kung wala ko niya gitawag, dili ta karon makita na mga igsuon. So salamat kaayo sa ato ang tanan nga mga tawag sa Ginoo, magpadayon ta sa pagpugi sa bulaton na kundi nasayod ta nga kining tanan na ay forever nga atong adtuan. So praise the Lord nga kitang tanan nakakaplag diya sa atong buhi nga Dios. And akong gina-challenge siyang matag-usa nga wala pa nakaila sa atong buhi nga Dios. Wala pa nahilambigit sa buluhaton sa Ginoo mga igsuon. Ako mong gina-challenge karon. Ihatag ninyo ang panahon ninyo diya sa atong buhi nga Dios. Pangita ka mog mga grupo nga nagtinambagay, nga naginampuay ug nagdinasigay sa matag-usa. Tungod kay ang atong panahon karon mga kaigsuunan, grabe na kadautan, no? Ang atake karon sa kaaway mga kaigsuunan, dili na basta-basta, dili na gyud makontrol sa tawo, but makontrol ka na kung naatay Ginoo. So padayon kita, mga kababaihan, ako kamong ginaawhag, be part sa buluhaton sa Ginoo, magdasigay kita, bisag asa nga klase nga grupo, basta ang atong gisgutan, ang pulong sa Ginoo, ang pagkamaayo sa Ginoo, then ato kining palahutayan, ato kining atimanon, ato kining palambuon aron daghan usab mga babayi nga atong makabig ug atong mastorya ang pagkamaayo sa Ginoo, nga ang Dios nga atong gialagaran karon mao kini magtagbaw ka nato, maghatag ka nato og kalinaw, maghatag ka nato og gugma, ug maghatag ka nato sa pagkamalahutayon diya sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Yes, no? Kinahanglan gyud nga karong panahona kitang mga inahan dili gyud ta magpaluya-luya. Kinahanglan ang atong pagkinabuhi uban gyud ang Dios. Uban gyud siya sa tanang desisyon nga atong pagabuhaton, bisan pag ug asa ta dapit parte sa atong panimalay, kinahanglan nga anaa gyud ang ato ang communication diya sa Ginoo. Kay mao lang gyud kini mga igsuon nga makahatag ka nato og kalinaw bisan pag nag-agita og mga problema karon, kung naa ang Dios nga nag-uban ka nato mga igsuon, atong mabati nga naay kalinaw sa matag usa nato nga mga panghuna-huna. So salamat sa Ginoo mga igsuon, akong tungod kay ato gyud masinati ang pagkamilagroso sa Dios sa atong kinabuhi. Kinsa goy mag-expect, no? Kinsay mag-expect nga makabuhat ta ni ani mga igsuon tungod kay naami sa lain sa una nga sekta. I was been persecuted, but I praise God tungod kay nagbarug ako karon tungod sa grasya sa atong buhi nga Dios. So gusto na ko ma-experience ninyo mga kababaihan sa atong pagkababayi, no? Daghan kitag trabaho, daghan kayo tag obligasyon sa atong kinabuhi. Pero pag naa ang Dios sa atoa, malipayon kita nga mutanaw, nga muatubang sa mga pagsulay sa atong kinabuhi. Salamat sa Ginoo tungod kay ang Ginoo nato nga atong gialagaran karon, mahigugmaon ka nato. So padayon ta mga inahan nga naa karon diya, mga inahan nga kugihan, mga inahan nga mapailubon, ug mga inahan nga mainantuson. Side ko nga ang Ginoo nakita na sa Ginoo ang atong mga kasing-kasing. Nasayod ko nga moabot ang panahon
nga kining tanan hupayon sa atong Ginoo ug makatagamtam kita sa kinabuhi nga giingon nilang forever. So walay forever sa kalibutan. Apan didto sa atong adtuan, adunay maanindot nga lugar nga gitagana sa ato ang buhi nga Dios. Hallelujah. Salamat kay sa Ginoo tungod kay karon na experience nako sa daghang mga pagsulay, sa daghang mga persecution. Nakita nako nga ang Dios nga akong gialagaran, ania nagauban ka nako. Ang Dios nga akong gialagaran, nagapataas ka nako. Ug ang Dios nga akong gialagaran, naghatag ka nako kausaban. Hallelujah! Praise the Lord. Kita lamang ang makaingon ni ana. Katong mga tawong naka-encounter sa Ginoo, katong mga tawong nisalig sa Ginoo, katong mga tawong nag-alagad sa Ginoo, ang mao lamang ang maka-experience sa tinuod nga kalipay. Yes. So once again, mga igsuon, salamat kayo. Unsa man ang ato ang mga di ana, unsa ay atong mga comment di ana no? Atong dawaton kana tungod kay kung dili man nato mabasa karon mga igsuon, the next nga ato ang FB Live ato na siyang basahon din. Ako mong gina-challenge to be with me, no? Karong gabi una, padayon ta nga makig lahutay. Makig-uban mo kanako mga igsuon tungod kay ang pulong sa Ginoo nga ato ang pagadalhon nga akong gidala karon mao kini ang pulong nga naghatag kanako og kadasig, naghatag kanako sa pagpalig-on nga ang pagdinaitay, ang pagtinabangay ug ang pagtinambagay ug pag-inampuay dako kay siya kahimuan sa matag usa kanato mga igsuon. So mga inahan, ako kamong ginaawhag. Mangita kitag panahon, mangita kitag gigayon nga makig-istorya kita sa Ginoo. Makita kitag mga kahigalaan nga ang kinabuhi naa sa Ginoo, nga ang magstorya sa baba puro lamang kaayuhan. Ayo taan ang mga walay pulos nga mga pulong nga mogawas sa atong baba tungod kay dili ka na kahimutan sa ato ang buhi nga Dios. So salamat kayo sa tanan nga nag-support sa programa, no? Murag dugay na kayo pero and I know, I declare nga daghan ang musuporta sa atong programa, daghan ang mutanaw, daghan ang ma-encourage, daghan ang mahigugma sa atong buhi nga Dios sa iyang buhaton ni ani nga gisugdan nato nga programa, no? So salamat kayo kaninyong tanan and I know nga daghan pa jud kay kong testimony nga buhaton nga ato ang inyong madunggan sa pagkamaayo sa Ginoo. Dili kanako kun dili ang mga gibuhat sa Ginoo sa akong kinabuhi, sa akong pamilya, sa tanang butang nga gialaw sa Ginoo sa akong ginabuhi. Nagmalipayon ako tungod kinasayod ko nga gialagaran ako ang tinuod nga Dios, ang tag-iya sa kalibutan, ang tag-iya sa akong kinabuhi ug ang Dios nga tag-iya sa kalibutan. Amen. Hallelujah. So mga igsoon, padayon kita sa pag-encourage sa matag usa, no? Sa paghatag sa tong higayon di ana sa pagsuporta sa mga kaigsuunan nato, labi na sa ato ang Rejoice Ministry nga walay lain nga gihandom kundili ang pagpakalyap sa maayo nga balita, ang pagsulti sa kamatuoran ug paghatag og higayon sa mga buluhaton sa Ginoo. Mga igsoon, karon ang atong mga kahabo dili pa nato na maani apan pagabot sa panahon makita nato ang himaya sa Dios, kita nato ang atong gihandom nga langit ug makita nato ang atong buhi nga Dios. Ato siyang magunitan, ato siyang masudong, ato siyang makauban forever. Amen. Hallelujah. So dalaygon ang atong buhi nga Dios. Nasayod ko nga kitang tanan andam og ready nga modawat sa mga panalangin sa atong buhi nga Dios. Hilabi na sa tanang nagpaminaw sa tanan nga naglantaw karon. Nasayod ko mga igsuon nga kamuusab panalanginan sa Ginoo tungod kay ingon siya ang tanan dili mahimong makawang kundi maghatag kini og kahimayaan. Hallelujah. And all my life you have been faithful. Nindot kaayo ang music nato mga igsoon ang akong background. Tungod kay mao kini ang akong ipasigarbo sa kanunay. Mao kini ang akong paborito nga kanta, The Goodness of God. Ang pagkamaayo sa Ginoo dili nako siya
kayang itago kun dili ako kini siyang isulti tungod kay mao kini ang gibuhat sa Ginoo sa akong kinabuhi. Usa ka maayo nga Dios nga akong giaragan nga nagtransform kanako bisan pa man sa mga gagmay nga mga butang. Nakita nako nga gibag-o ko sa Ginoo. Dili lamang sa akong pisikal nga butang ang gibag-o sa Ginoo, apan ang akong spiritual life. Nakita nako nga nitubo ko tungod kay ang akong Dios nga akong gialagaran mauman ang tag-iya sa akong kinabuhi. Amen. Ang pagkamaayo sa Ginoo mga igsoon ato nang ma-experience once nga natay relasyon nga na kaniya. Ang pagkamaayo sa Ginoo ato nang ma-experience kung maghatag kitag panahon, i-allow na to ang Ginoo nga manglihok sa ato ang kinabuhi. Ang pagkamaayo sa Ginoo atong ma-experience once na atay obedience nga na kaniya. And I praise and I thank God na sayod ko nga usa kini kabuluhaton nga akong gibuhat para sa kahimayaan sa Ginoo. Dili para kanako igsoon tungod kay usa ako ka makasasala. Usa ako ka babayi nga dili usab putli. Usa ako ka babayi, usa ako ka asawa nga sa una usukol sa akong bana. Usa ako ka babayi nga dili maayo ngadto sa akong mga ginikanan ug isa ako ka babayi nga lain ang baba. Usa ako ka mga babayi nga wala ko Ginoo sa una. But then karon mga igsoon, praise God. Ani ako karon sa inyong atubangan. Nagpagamit sa atong buhi nga Dios tungod kay mao kanay ako ang obligasyon nga kaniya nga ako siyang himayaon dili lamang sa hilom kundi sa tibuok kalibutan akong mapasigarbo ang akong Dios nga nagbag-o kanako nga naghatag kanako kagawasan nga naghatag kanako kusog until this moment tungod kay maayo ang akong Dios nga akong gialagaran usa sa ka Dios nga kung atong sangpiton anaa siya magtubag kanato usa siya ka Dios nga mooy atong saligan sa panahon sa atong kalistanan ug usa siya ka Dios sa kalipay maghatag kanato sa kanunay ug katagbawan. Hallelujah. I've known you as a father, I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. So once again, mga inahan, naakaroon sa mga problema, naakaroon sa kalibog, naakaroon sa sitwasyon nga dili kabaluon sa ibuhaton tungod sa kabug-aton. Ako kamong ginahangyo karon. Duol kamo sa atong Dios. Itutok ninyo ang inyong mata nga na kaniya. Atong sulayan kung unsay iyang buhaton sa imuhang kinabuhi karong gabi una. Atong sulayan tungod kay akong ikapasalig kanimo kung moduol ka nga matinud-anon sa atong Dios. Dili kaniya paksiyason. Dili kaniya biyaan. Kung dili ipatagamtam niya sa imuha karon ang iyahang gugma. Anaa man ka karon sa balatian. I pray for healing in the name of Jesus. Kung naa man ka karon sa financial nga problema, I pray nga ang Ginoo magtagbo sa imong mga panginahanglanon. Kung naa man ka karon sa emotional nga problema, mental nga problema, I declare nga ang Dios makig-istorya kanimo. I pray nga ang Dios muhatag kanimo glamdag. I pray nga ikaw pagatandugon sa Ginoo ning takna sa kagabion. I declare mga igsoon labi na karon anaa ta karon sa daghang kagubot ang problema karon mga igsoon. Pinakadako nga problema karon mga igsoon mao gid ang ato ang mga pinansyal, no? Tungod sa kanihit, tungod sa kainit sa panahon, ang atong mga pananom, ang atong mga ang atong mga farmers naagyod nagagulo sila karon tungod sa kainit, so dili gyud masustain ang ilang mga panginahanglanon karon tungod sa sitwasyon nato karon. So ako kamong gihangyo mga igsuon, sulayin ninyo ang atong Dios. Sulayi kung unsa siya mamuhat sa inyong mga kinabuhi. Sulayi tungod kay kung ato siyang sulayan,
makita nato ang iyang pagkamahibulungang nga buhaton sa matag usa ka nato. Yes, amen. No, maayo ang atong buhi nga Dios. Dili jud kinahanglan ta magduwa-duwa mga igsuon. Kinahanglan gyud nga ato yung paninguhaon nga anaa gyud tay maayo nga relasyon diya sa atong buhi nga Dios. Maayo ang Dios nato mga igsuon. Siya ang tag-iya sa kalibutan. Siya ang tag-iya sa imuhang kinabuhi. Siya ang tag-iya sa atong pamuot. Siya ang tag-iya sa atong kasing-kasing kung ato siyang i-allow nga ipasudlon sa matag usa. Usahay, mahimo na lang nato siya. Second choice ang Ginoo. And even me, adunay panahon nga makalimot ko nga naaday ko'y Dios nga akong tawgon. Kay usahay mo pairal ang ato ang katawhanon nga pagbati. Pero kung aduna kay relasyon diya sa Dios, mabati nimo nga iya kang kuhiton. Mangita siya pamaagi nga iya kang masinati. Mangita siya og somebody nga mo'y mutambag og mustorya sa imuha. Ang Ginoo dili mahutdan og pamaagi mga igsuon. Limitless ang atong Dios nga atong giaragaran. Ang imong Dios ug ang akong Dios walay sama igsuon. So padayon ta nga magtawag kaniya. Padayon ta nga musulti sa iya sa atong mga problema. Sa ako kabuhi nga testimony mga igsuon nga gibag-o sa Dios. Gikan sa ako ang ulo hantod sa ako ang tiil. Mabati nako kung paunsa ko gibag-o sa Ginoo. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Salamat sa mga tawo nga kanunay nag-ampo kanako. Salamat sa mga tawo nga wala nag-undang. Salamat sa mga tawong kanunay nga nagsuporta. Ug salamat sa atong buhi nga Dios nga wala jud ko niya gibuhian. And until now, mapasalamaton ako sa kadaugan nga iyang gipatagamtam kanako. Mao kini ang una nako nga nag FB live. And actually wala man kay ko live sa kanang mga butang sa ako ang negosyo, wala ko. Pero salamat sa Ginoo kay gitagaan ko niya og kusog. Gitagaan ko niya courage. Gitagaan ko niya og kasi usa ko nag-air karon na ako'y pagig-istorya sa atong Ginoo. Na Lord, kung imo kong gamiton diri, moingon gid si Pastor Dingdong. Ako na nagisulti kay Pastor Dingdong kaganina. Nga siya gyud moingon sa ako, no, di ba demanding kiko sa Ginoo. Pero gusto ko nga ang Ginoo mutubag ana sa ako ang gi-request nga prayer. Nga Lord, kung imo kong gamiton on air, imo ang magmalaho tayo jud ko. Ayaw gud i-allow nga karon ra ko, dili ko gusto Lord ana Lord. Kay sa panahon nagamit ko sa Ginoo sa radyo. So, sa pikas nga radio, napod ko usa ka igsuon nga gi-challenge ko niya. Nagbuhat mig radio, gi-invite ko niya sa iyang radio program. And siguro sa ko katuig siguro nga nag-on air, kada alas 12 sa udto. Dito na ko nakita nga, abi na ko og kuan na to siya, kanang testing lang siya. Kato nga panahon, dili pa kay ko devoted sa Ginoo or dili pa kay ko tigbasag Bible or kuan lang mura ra siya og sulay-sulay ra ko, no, sulay-sulay. Pero di ay mga igsoon, dili ra di ito siya kuan, dili da ito sulay-sulay.
Giandan man day ko sa Ginoo nga sa radyo sa ako una. Kay kabalo di ang Ginoo nga maglingkod na ko diri karon, no? Mag-live na ko. So sa kana kadako nga kahibulungang butang nga gihimo sa Ginoo sa kuha, labi na karon nga wala naman ko nagkurog, wala ako ko nahadlok tungod kay nasayod ko nga mo ni kabubuton sa Ginoo. Mas nahadlok pa ko adtong gipakanta ko kadtong nagkanta ko dito sa ka akong giadtuan nga nagipakanta ko Christian song, mas nahadlok pa ko kay kontra karon. So salamat sa Ginoo, grasya sa Ginoo nga nagatubang ko diri karon sa inyo nga ganina pa pud ko nako ni una-una nga Lord mag-live ko Lord or unsa man Lord, but maayo kay ang atong buhi nga Dios na siya ginahimo nga kahibulong ang butang nga dili nato matag-an, na siya ginabuhat nga ma-amaze ta nga ala, naanak ko diri. Naanak ko, Lord. Salamat sa grasya. Salamat, Ginoo, sa kalipay, no? And naside ko nga, makita sa akong mama. Makita sa akong papa. Maayo ka nga, Diyos. Nga akong gialagaran. Makita sa akong mga anak. And akong pasalamatan. Tungod kay na ako'y gibuhat sa akong kinabuhi kanang usa ka butang nga akong gi-give up, akong gi-surrender sa Ginoo. Kay maulaw ta sa Ginoo kung mo magwalita unya. Madungog ta sa ato ang pamilya, madungog ko sa akong bana. Nga kana bitang pulong sa Ginoo nga wife, submit to your husband. Hinayon lang no, wife, submit to your husband. Mao pa may pagsugod nga nakita nako nga gitagaan ako sa Ginoo ana nga batasan, no? Dili na ilalim. Kita'y magbuot-buot pero praise God and kung pasalamatan ang Ginoo. Aside ko nga madungog na ni Rex. And di kahimutan sa Ginoo ang mga butang usahay ngatong buhaton nga ug kita lang dili na to makaya, pero sa Ginoo kaya kay sa Ginoo nga bag-una nga tong kasing-kasing. So siguro this is the time nga giandam sa Ginoo nga kung kasing-kasing dili siya maulawan sa ako ang kinabuhi. Ay siguro makaulaw kung magsangyaw ko nga gipili nako ang mga bersikulo nga para lang sa ako. Kung pasalamatan ng ako ang pamilya, ang akong mga anak, nga naa sa ako ang likod, no? Nakita dyan nila kung paunsa namuhat ang Ginoo sa amo ang kinabuhi. Paunsa ang transformation, yan, paunsa ang relasyon diya sa Ginoo. Dili lang di ay magsimba-simba lang, dili lang di ay magbasa-basa lang. Kundili di ay so naayud tay time sa Ginoo nga maki-istorya and labaw sa tanan makita sa ato ang kinabuhi ang kabag-uhan. Although dili pa man gyud ko perfect kay pero ina magud ang pulong sa Ginoo yan mahimot ang balaan aron makasulod ta sa presensya sa Ginoo. So sa matag karon unya sa ako ang kinabuhi kung ang ginaalaw ang Ginoo makasala ko makapangay din kog pasaylo ang akong mga experience nga mga dili mao akong ginaingon sa Ginoo nga Lord dili to siya maayo dito siya dapat makita sa akong kinabuhi. And actually ang Ginoo mamuhat sa ato ang kinabuhi nga makaingon na lang ta nga hala inani na dai Lord kung ikaw gidi ay ang amo ang driver sa amo ang kinabuhi. Isun isa lamang kini sa ako ang pasalamatan sa Ginoo. Tungod kay daghan pa kay siyang gibuhat sa ako ang kinabuhi. Nga gusto na kong isulti. Nga gusto na kong iingon sa matag usa nga kababaihan nga naa karon sa problema sa bana.
problema sa pinansyal, problema sa anak, o emotionally, physically, mentally, financially, spiritually, problematic. Pero sa dihang magdininuod ta sa Ginoo ug pangayo ug hangyo. Ang Ginoo dili jud dalo. Gahulat lang siya sa ato. Naa siya kanunay. Usahay di makalimot lang ta sa iya nga. Kaya din niyang buhaton ang mga butang nga dili nato kaya. Tungod kay mo patigbabaw ang ato ang tawhanon. Siguro na nakaila ko sa Ginoo 2014 or 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Naanak ko sa mga 10 years nga nakaila sa Ginoo, nakadawat sa kaluwasan. Pero ang akong pagkinabuhi, akong natungkad nga, naapalang ko sa pagsugod sa ako ang pagkahigugma sa atong buhi nga Dios. Amen. Kanang nahigugma tungod kay makita nimo ang mga butang sa una nga imong gipangayo. Unya karon pagitubag for 7 years or 8 years. Makaingon ka nga salamat Ginoo kay nakalahutay ko until this time. Kay kung siguro kung wala ko nilahutay, luyos sa mga persecution, luyos sa mga pagsulay, dili ko kabalo kung makitaan ba ko dili karon ninyo. But praise God, mga igsuon, padayon ng kita. Kanang pagtuo nga gibutang sa Ginoo sa imo karon. Patubuan na. Kanang pagtuo nga usay makaingon ka nga ako ba ni Lord or kinsa man ni Lord nga di man ni ako sa una Lord. Kanang magtuo ka nga murag wa na gyoy duwa-duwa. Diya day mamuhat ang Ginoo. Kanang pagtuo nga di na ka mabalaka. Nga nagampo na ka. Pero ang mga pulong sa Ginoo, imong mahinumduman. Mukalit ka og ingon sa imong kaugalingon nga. Buhi gyud Lord ang imong pulong. Naagyo ka Ginoo. Kanunay kang available sa mga taong nanginahanglan ug musangpit nga na kanimo. Sa 10 ka tuig or sa 9 years nako nga nakaila sa Ginoo. Nabati nako nga dili lang puro kalipay sa pagsugod. Panabati nako ang kapitos, ang daghang pagsulay, ang daghang problema, ang kagubot ug ang kasamok nga usahay makaingon ka nga hinani day mga lagad sa Ginoo na puro na lang man ipagsulay, na puro na lang man problema. Di ay ito mga igsuon. Ginahanglang mahitabo ang mga butang nga dili nato kontrol. Aron makita nato kung paunsa mamuhat ang Ginoo sa ato ang kinabuhi. Usay makaingon ka nga or di lamang ako ang nag-ingon or daghan pud ang nag-ingon nga imbis nga naghatag na kog panahon sa Ginoo, nag-apil na ko sa mga buluhaton, nahimo na kong perfect attendance sa pagsimba. Mura man og paminaw na ko nga mura magmadat-ugan na tas mga problema. Murag mabati na to nga asa namang ka Lord? Murag wa namang ka Lord, murag imo namang kong ipasagdan Ginoo. Pero di ay to mga igsuon. Mahitabo ang tanan. Kay maabot ang panahon nga ato siyang pasidunggan ug ato siyang pasalamatan.
sa tanang butang nga nahimo sa ato ang kinabuhi. Sa tanang butang nga atong giantos kay karon makaingon gyud ta. Salamat Ginoong Dios. Salamat Lord tungod kay anaa di kang nag-una sa ako. Alam kabalo mo mga igsuon? Isa na sa ako ang prayer kanunay kay mahadlok man ko nga muampo sa una kay kag muampo ko di man mo tubag ang Ginoo. Muro maglahi ang tubag. Bis ni ampo ko di naman hinuon mao ang tubag. So usahay di na lang ko magampo. Pero di ay nakita sa Ginoo ang ako ang kasing-kasing nga mahadlok ko. So sa diyang gabasa ko og pulong sa Ginoo, ka-encounter ko og mga wali, maminaw ko sa mga nagkalain-lain nga mga version na mga version ay mga klase nga mga gigamit sa Ginoo nga mga tao, maminaw ko. Dito na abri ang ako ang kasing-kasing. Dito na abri ang akong hunahuna. So nakabalo ko unsa na ang akong mga pag-ampo. Ang kanunay na akong ginaampo. Lord, mag-una ka kanunay kanako. Kay kung ako Lord ang mag-una, dili jud nako kaya. Mag-una ka Lord. Aron akong makita Ginoong Dios nga naa jud ka sa ako, Lord. Ngaron pag maabot ko dito nga punto Ginoo sa ako ang gipangayo makaingon ko Ginoong Dios nga imo jung giandaman ang akong mga pag-ampo. Hallelujah. Ug mga igsoon, until this moment, ang Dios kanunay naga-prepare sa unahan para kanako. Ug ako nang mabati. Tungod kay ang akong mga pag-ampo sa atong buhi nga Dios nga dili jud ko niya buyan. Dili jud ko niya pasagdan. Sa panahon nga na ako'y problema, Lord, ayaw ginang dako, Lord. Kana ra yung kaya nako Ginoong Dios. Kabalo jud ka kung unsa ang mahitabo kung dili nako makaya. Ina nakabold ang atong mga prayer mga igsuon sa kana ka request sa usa ka babayi nga naningkamot no. Sa akong prayer mo ingon jud ko sa Ginoo, Lord, ani ang usa ka babayi nga makasasala. Ang usa ka babayi nga wa gyud mahimo Ginoong Dios. Usa ka babayi Ginoo nga ug ako lang dili mao ang akong una-una. Usa ka babayi nga makasasala. Usa ka babayi Ginoong Dios nga dili takos og ang ngayan diya sa imo. Ug ako nang nabati mga igsuon nga kanunay kong ginapaubos atong buhi nga Dios. Kanunay niyang ginapa-experience sa ako. Ang iyang grasya, ang iyang pag-comfort sa ako. Labi na labaw sa tanan, nakita nako nga adunay panahon nga ipataas ko sa Ginoo. Aron mapasidunggan ang iyang pangalan. Aron mahimaya ang iyang pangalan. Dili sa pagpataas nga mahimo kong maayong babayi, kundi makita ang pagpamuhat sa Ginoo sa akong kinabuhi. In many ways, labaw sa tanan di ana sa ako ang pamilya sa sulod sa ako ang panimalay. Makita nila kung unsa ang Dios nga akong gialagaran. Kung unsa motubag ang akong Dios. Kung unsa ang mga pamaagi sa Ginoo nga gihimo nga makita siya sa ako ang kinabuhi. Salamat sa Ginoo ni ana nga mga butang nga iyang ipa-experience ako. So mga igsuon, exciting ang ato ang mga susunod nga mga live. Tungod kay ipadungog nako sa inyo ang labaw nga mga butang, mga kahibulungang butang, mga milagro sa Dios nga gihimo niya sa akong kinabuhi ug sa ako ang pamilya. Nga makaingon gid ko nga wa na ko gimahayan ang tanang butang nga akong gi-give up. Murisulta ang tanan uyon sa kabubuton sa atong buhi nga Dios. So kaway-kaway dyan sa atong mga kababaihan nga nagtanaw sa atong Facebook. Nagtanaw sa ato ang live no, sa akong mga anak nga nadia karon, sa ako ang mga kauban, mga sister. Taga na kaig mga comment. Thank you kaayo sa inyong mga comment. Salamat sa inyong panahon nga gihatag kanako sa kini ka pagpadasig sa matug usa ka nato nga dili nato i-underestimate ang atong pagkababayi, kundi gamito nato ni para sa kahimayaan sa atong buhi nga Dios. Salamat sa akong mga igsuon sa Proverbs 31. Anaagid ang ilang pagsuporta, anaa ang ilahang
mga pag-ampo nga mahimong magmalampuson ang atoang first FB Live, no? Today is March 10. Naulahi ko di ay. Dapat ay sayo ganina to pag introduction, pero ulat mo kay magbuhat ta og kuan. Kaning introduction, no? Magbuhat ta og kaning mura pod og kanang makapadasig sa ato ang mga buluhaton nga makapadasig sa ato. Atong buhaton ang mga butanga para sa kahimayaan sa atong buhi nga Dios. O di ba? Apit na ko mag-isa ka oras, 50 minutes na ko. Salamat sa Ginoo sa grasya. Na until now murag di naman lami ihunong. Salamat kay Pastor Dingdong nga ihagid kong gialalayan, no? Ihagid kong gi-encourage nga mahimong kabayan. Dili lamang ako kundi sa amo ang Rejoice Ministry, no? Kami tanan gina-encourage jud mi sa among pastor nga mugawas mo istorya, no? Salamat sa Ginoo sa ilang mga kinabuhi, ang Ginoo magpanalangin sa ilaha. Bisan pa man sa mga daghan na kaayo tagkuan dayon messages. Salamat sa inyong mga suporta, mga kaigsuunan. Hello sa Lady Win Carayon. Hello Ate Marge, good evening. Hello kay Brother LL, good evening. Good evening Brad Samuel, good evening Ate Marge. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, kumbate, and God bless. Hello. Salamat kanimo Brad Samuel, labi na diri sa ako ang background, nindot kay ko, gwapa kay ko. Hello kay Sister Olga, kumbate Mare, God bless you. God bless you pud Mare. Sugod na tani. Kumbate tani. Yes, kay Pastor Almira. Daghang salamat sa imuhang kinabuhi usab nga nahimo kang kabahin sa akong kinabuhi. Salamat sa mga pag-ampo. Siguro og wala ko na appeal sa imong mga pag-ampo kanunay, siguro wala ko diri. Salamat sa malahotayon nga pagpasensya. Ang Ginoo sa pagpanalangin kanimo. Pastor Leslie, mayong gabi. Salamat po sa imuhang suporta. God bless you po. Steer Mirna. Ako ang body na ko ni, kauban ako ni sa mga batanunan, no? Salamat sa imuhang kinabuhi po. God bless you. Daghan pa kaayot ang mga viewer, no? Maayo ang atong buhi nga Dios tungod kay bisan ako gilipay sad ko niya karon, no? Nga daghan di nagtan-aw. Kay Sister Josephine Lapasaran Abatayo. Hello. Kay Sister Bibi nga naadya karon sa palid. Maayong gabi ninyo mga taga-palid. And I hope nga di lamang kini mao ang inyong katapusan, no? Kundi mo ning sinugdanan sa ato ang pag inunungay diya ana live on air. Hallelujah. Dili day ko sa radyo di ay gibutang sa Ginoo, dili day sa FB live. Kay katong nagradyo ko, wala man jud ko nakasugod. Dili di ay ko gibutang sa Ginoo. Salamat sa Ginoo kay makita gyud ang akong kagwapa. Hallelujah. So salamat kayo sa kay Sister Ninita is watching now. Kay Sister Lalay, salamat kay sa imong kinabuhi. God bless you pod. So kumbati kita aning tanan. Mga kaigsuunan ako, diha kang Kristo. Salamang kini kahigayon nga ato ang salamatan sa Ginoo tungod kay kining tanan. Ang Ginoo gyud nag-ani sa ato allow nga mahitabo ni siya. So hope to see you mga kaigsuunan sa another na pod nga live. So wala pa man ko schedule ani, pero I hope nga makigistorya ang Ginoo sa ako kung unsa na pod ug kanusa na sabang ato ang kanang permanente gyud, no? Dili siya ingon nga sa gusto lang nako, kun dili ang kabubuton jud sa Ginoo. Pero murag lami og gabi, no? Kay daghan man day maglantaw gabi kay naa na sa balay tanan. Pero ato ning himuon nga usa ka jolly nga fellowship, no? Next time natay mga laing babayi nga magtestimony, mga kababaihan nga atong pastoryahon sad sa pagkamaayo sa atong Dios sa matag usa nila nga kinabuhi. At least daghantang mga inahan nga madasig nga in spite sa ilahang mga problema, pero naagyapon ang kadasig sa pagpangalagad sa Ginoo. Dili basihan nga ang ato ang gusto, kun dili kung unsa gyud ang ato ang commitment sa Ginoo. So natay commitment ani ron sa Ginoo. So salamat sa Ginoo ni ana tungod kay ang Ginoo lang gyud maghatag sa ato ang kusog. Ang Ginoo lang gyud maghatag, mag-sustain sa tanan. And I know
nga ang Ginoo daghan pagbuhaton sa ato nga makapadasig usab sa mga kababaihan. So padayon lang ta, no? Padayon ta sa pagsuporta sa tanang buluhaton, dili lamang kanako bisan pa sa tanan nga mga nagpagamit sa Ginoo, mga anak sa Dios nga gihatag nila ilang time, gihatag nila ilang panahon sa asang aspeto sa pagpangalagad sa Ginoo, sa dalan man, dili man sa FB, sa radio man, or bisan pa man sa adlaw-adlaw natong pagkinabuhi to challenge sa mga kababaihan nga gusto gyud nga makakabot di ana ug maka-experience sa pagpamuhat sa Ginoo. So dili na ta maglangan-langan, mga inahan kinahanglan gid ta nga moduol di ana sa Dios. Kung ang atong bana wala pa diya sa Ginoo, then kita ang mudasig sa ila. And abot sa panahon, isa mo nga musulti nga ang imong mga pag-ampo gitubag sa Ginoo. So di na ko doon tanan akong testimony karon kay di na pud ta excited sa sunod. So sa sunod na pud nanabot tay mga testimony nga pinasahi na pud aron kamo makarelate pud mo. And aside ko karon nga makarelate pud mo tungod kay pareho man ta inahantanan, no? Pareho ta nga naan nagsagubang sa panimalay nga problema, napatay mga negosyo. So sa akong nabasahan sa Proverbs 31, bulahan ang mga babayi, no? Nga mutabang sa ilang mga bana, mag-alalay sa ilang mga bana, nag-provide sa mga panginahanglanon sa mga anak. Kay ang Ginoo dili gyud muhikaw sa pagtubag sa ilang mga pag-ampo. So tuot yun ta sa Ginoo, pinaagi sa ato ang mga pag-ampo. So ang atong oras mga igsoon, alas 6, 5:40 man ni Pastor. Wala nakaset mo. Sorry. So ang atong oras karon alas 7:55. Okay. Okay na taron ha, napatay sayop kay mo pa may pagsugod na to. Ha? Alas 8:00. So sa nakauras kapin ang akong paglingkod diri, daghang kayong salamat sa ato ang mga kaigsunan nga nagpakita sa ilang suporta, nagpakita sa ilahang paghatag og panahon labi na sa usa ka babaye nga ani karon nga naningkamot gyud nga magpagamit sa atong buhi nga Dios. So ang Dios magapanalangin kinatunan. Before that ako mong gihangyo sa aduna kitay pagampo sa kita motapos sa ato ang buluhaton. Heavenly Father, thank you Lord. Kamanan ka nga Dios nga akong gialagaran. Salamat Ginoo sa higayon nga imong gihatag. Salamat Ginoong ikaw ang nagsugod na pud. Ikaw na po'y nag-una Lord sa tanang butang sa akong kinabuhi Father. Salamat Ginoo nga ikaw ang Dios nga akong gialagaran ug nailan. Nga mubag-o sa usa ka babaye nga makasasala. Salamat Ginoong Dios sa higayon nga imong gipakita ang imong gugma kanako. Ug salamat Ginoong Dios sa opportunity for choosing me Lord as your daughter. Salamat Ginoong Dios sa imong pagpamuhat sa akong kinabuhi. Himoa ako Ginoong Dios nga living testimony aron mapasidunggan ang imong pangalan. Ug salamat Ginoong Dios sa malahotayon nga pagsuporta nimo Ginoo. Ug salamat Father God nga nahitabo na gyud Ginoo ang imong gusto nga ipatuman aron ako mahimo obedient anak kanimo Father. Padayon ka Lord maglihok sa matag usa ka namo labi na Lord sa mga nagpaminaw karon Lord. Padayon ka Ginoong Dios maki-encounter kanila. Padayon ka Ginoong Dios mulihok sa ilang mga kinabuhi. Father God, right this moment Lord, ako naghangyo kanimo Lord. Kung anamay nakulangan Ginoong Dios ning takna sa kagabion, ikaw magapuno. Kung anamay naasa balatian in the name of Jesus Lord, ikaw Ginoo mag-aayo. Kung anaaman karon sa struggle Ginoong Dios financially Lord God, ikaw Ginoo magatago sa ilang mga panginahanglanon. Kung anaaman Ginoo Dios sa kalibog kasamok sa panghuna-una Lord, in the name of Jesus, ikaw Ginoo mamuhat sa ilang kinabuhi. Kung anaaman Lord ang among kasing-kasing kalagot ka po Lord, ilisi ka naggugma. Mamuhat ka Lord sa matag usa nga kinabuhi nga naminaw karon. And I declare gikan sa kalangitan Ginoong Dios ma-overflow ang imong panalangin ug amo ka ng pagadawaton. I declare Father nga ikaw ang Dios maghatag ka namo og kalipay, kalinaw, labaw sa tanan Ginoong Dios, gugma sa among kasing-kasing Ginoo.
Panalangini Ginoong Dios ang tanan nga aniya karon nga naminaw ug nagtan-aw Ginoo. Nasayid ko Ginoong Dios nga dili mahimong makawang ang ilang panahon nga gihatag karon. Nasayid ko Ginoong Dios nga sa simple nga butang Ginoo nga among gibuhat karon Lord. Adunay kiniganti Lord pag-abot sa panahon. Thank you Holy Spirit. Thank you Jesus for the love. Ug thank you Lord. Kay Pastor Dingdong, kay Pastor Almira for the instrument Ginoo. Magigamit nimo sila Ginoo. Kausab Lord, magpanalipod kanila. San pa man Ginoo sa stasyon Ginoong Dios. Ikaw Ginoo mga preserve sa tanan nga mga gamit in the name of Jesus. Ikaw Ginoo magpauswag ni ani nga stasyonan Ginoong Dios. Aron mahimaya ang imong pangalan Lord. Ikaw ang makita Ginoo, dili kami. Dili ni bisan kinsa Ginoo, kundi ikaw ang mamuhat Lord. Kay kung ikaw na ang mamuhat Ginoong Dios, ang tanan nga mugawas sa mga baba nga naglingkod diri, mahimo kining kalayo Ginoong Dios. Mahimo kining makapabag-o sa mga tanan nga naminaw Ginoo. Ug salamat ni ana Lord. Walay imposible kanimo Ginoong Dios. Walay imposible sa Dios nga among gialagaran. Thank you Father, thank you Jesus. Amo kang gi-acknowledge Lord nga ikaw ang labaw. Amo ikong gipasidunggan Ginoong Dios sa mga gagmay nga mga butang nga imong ginabuhat sa among kinabuhi. Amo ikaw gipasalamatan Ginoong Dios sa imong ginabuhat nga kabag-uhan sa matag usa namo nga kinabuhi Father. Ug salamat Ginoong Dios tungod kay nakakaplag kami kanimo. Sa among pagpangatulog karon ni Ginoong Dios, dala namo ang gugma ug kalinaw sa tibuok pamilya. Ikaw magapandong Ginoo sa imong mga kamot sa mga panimalay. Sa matag usa ka namo Lord. Lord, sa among mga damgo ipabati nimo Ginoong Dios sa imong pakig-istorya kanamo. Pakig-encounter ka Lord sa matag usa ka namo pinagi sa among mga damgo Ginoong Dios. Salamat Lord sa imong buhaton ugmang adlaw. Side kami nga dili minimo pasagdan, dili sad minimo biyaan Ginoo. Ug labaw sa tanan Ginoong Dios. Imo ming proteksyonan sa buhat sa kaaway in the name of Jesus. Father God, salamat kaayo nga nahimong mahimayaon ang imong pangalan sa kahanginan. Salamat Lord sa imong pag-uban ka nako karon. Kinintanan akong gipasalamatan di lamang sa imong bugtong anak. In Jesus name we pray. Amen and amen. So mga kaigsunan, dili na natataman tungod kay nahurot na ang atong oras, nilapas na ta sa usa ka oras. So padayon ta sa atong buluhaton no. Sa ato ang pagpadayon sa atong kinabuhi. Atong hinumduman nga ang tubag sa atong mga pag-ampo si Kristo lamang. Ang kalinaw ug gugma sa Dios magkauban ka natong tanan. Maayong gabi and God bless us all kanatong tanan. You, Lord, oh, your mercy never fails me, and all my days I've been held in your hand from the moment that I wake